Good morning mga parente, welcome sa akong vlog. Tanawa ko ninyo, uligo kog dagat. So, uligo ta ninyo. Pagguba dara pa. Bala ka. Pagguba ba? Pagguba. Kita ang atong may murag kuan sa akong luyo. Muna ang pulong gamay ng murag isla diha. Di ko ka ngon pa. Di ko ka ay pisik dara ka di ko kita. Ayaw po, basa ang cellphone. Maligo ta ninyo guys, mga parente, maligo ta. Linaw kay ang dagat karong udto-udto mga launa, mutaob na pudron. Naligo mi sa akong anak. Eros. Putang ina mo, ginagawa mo. 2 beses na yan! Malamos ko di ko ginawa sa lumo. Kaya ka. Dili na kay. Lamias tubig mga parente. Bugnaw kayo ang tubig mga parente, lami kayo ba? Kaligo ng buntag sa iyo. Kamo diha kanang wala pa ligo, pangaligo na mo. Kay lami kayo ang tubig sa dagat. Buntag sa iyo ba? Ligo na mo diha. Shout out ninyo diha mga parente o mga subscribers, viewers. Among balay man god daplin og dagat no mo ni sayo kayo maligo. Ugma duty na pud ko, balik na pud. Mahimulos kay di og pa man. Ay god. Oh. See? Tiada kaig views ah. Kadang naasluyo na ako mo na ang pulong gamay. Na medyo hanap kay akong kamera lubog man di mangunitin aw kayo. Mo upgrade na butag bagong cellphone para makakita tas kanindot sa kuan ba palibot. Kay murag karaan na ni nga kamera. May dugay na maguni. Sige, ligo ta mga parenti. Tara. Kabahin dahil kinason diri mga parente. Sayon na kay ang pagkuha no. Nakakuha dayon ko. Muhait ra sa imong tiil dayon matumban nimo. Pagkumot nimo sa lapok, mao na. Dali ra kay kuhaon ang kinason diri. Mga uska oras dagway, mga uska balde na imong makuha. Uska oras. No. Dali na kayo. Basta na mo hait sa imong tiil, pagkuha nimo mo na. Oh. Napinihait ha kung patay ha. Duha na niya, duha. Akong kuhaon. So, upat na.
upat na inana ra dali ra kay kuhaon mga parinti. Simple ra kayo ang pagkuha diri kinason og kugihan ra gud ka manguha. Dali ra kayo makakuha dayong kagdaghan. Oh. Init pa kayo. Natumban na nako ni kanang muhait bitaw sa imong tiil. Kalangas dagat ayog tandugan na. Alang ka is dagat mga parinti. Pulod sa imong mata ba. Uy, kamo dihang mga walay ligo, pangaligo na mo. Ano po do? Hmm? Dali na kayo, di ba? Dali na kayo, pero ako rin ibalik para mo dagudag ko ba. Nana diri dagan kayo kinason Samoa. Tiwas tagkaligo. O buyan na ako ni. Sige. Tingnawa mga parente, mga ligo ta. Ay, ano? Ano? Maligo tayo. Ayaw dia kay basa no. Putang ina mo, ginagawa mo.
mag-alot, mabalik na po ko, ugma. Magkani-tani ka. Klaro kayo akong kuan oh. Wala kayo ko ba oh? Nangunot naman dahil sa mga parinti oh. Nakita ninyo, ang ngunot na akong kuan. Akong agtang, gulang-gulang ni Jud. Hello diha. Shout out ninyong tanan, mga amigo nako, mga kaubas trabaho. Shout out. Welcome to my YouTube channel. O kayo mo kalimot ha. Subscribe mo nara sa ubos. Subscribe na mo diha, naingalan subscribe, then pinduto ninyo ng subscribe. Then i-hit ninyo ang notification bell para ma-update mo sa akong bagong i-upload. Mura na akong ipangayo ninyo, subscribe. Diba? Subscribe. Sige. Ay, sa palang kumusta? Mo nahinay na tag uli kay medyo nagkataob na. Tako ra ba kayong taob ron? Abot gyud sa kuan, moabot gyud sa imong hawanan. Lisod ning daplin tagbaybay mga parinte kay dagko kayong taob. Tako kayong taob ba? Nya. Musulod mas balay. Kamu diha katong mga walay ligo akong gihangyo pangaligo na mo. Kay bugnaw kayong tubig, lami kayo imong paminaw kung sayo kang maligo sa buntag. Sige. Oh, kami oh. Halang na gani kaya akong mata kay sige kapiska na ning tubig sa dagat. Sige. Nahinay na ta. Manguli na ta, manguli. Gani ko ba? Sige. Ayun sa pangalan, kumalita. Bye-bye na. Thank you sa pagtanaw. Bye-bye.